pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan, mahanaw ang tanan. Mayong buntag, mayong pagiguban ug welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa itong pagsugod ato ning ablihan diya sa mga pag-ampog akong gihangyo matag usa sa pagduol nga to sa itong pingin Dios uban sa ato ang kasing-kasing huna-huna sa pagkamaayo sa Dios sa atong kinabuhi, atong isentro ang atong kagalingon sa pagkamaayo sa atong pingin Dios. Magampot Amahan namo nga Dios sa magkagagahom, nagpasalamat kami sa imong pagkamaayo. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman kanamo. Salamat o Dios sa imong pagproteksyon o pagsupply sa tanan nga among gikinahanglan. Salamat o Dios nga imong gitubag kanunay among mga pag-ampo. Imong gihatag ang among gipangayo kanimo. Amahan, diyan usab kami aron sa paminaw kanimo. Aron sa dawat sa mga pamaagi nga gikan kanimo. Ang imong mga pulong muhatod kanamo sa kadaugan. Ang imong pamaagi modala kanamo sa panalangin nga gikan kanimo. Usamahan among gipangayo nga among kasing-kasing himuon nimong madinawaton, matinuohon ug naikalipay sa pagkinabuhi sa imong mga pulong. I declare blessing sa matag usa in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong buntag, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga padayon nagpanalangin kanatong tanan. Apan ng limbaso, wa mahuti kuso. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Wa mahuti kuso, kay nakaginoo ang igabalos ko. Mao ang pagkain mo, ang pagsayaw ikabalos ko, ang paglukso ikabalos ko, pagpasalamat ikabalos ko ni mo. Mayong buntag, mayong pagpaminaw ni Sibal Tanya or Tanya. Good morning og ni Sherwin Dayani Gading. Good morning og matud pa Pastor, kumusta? Salamat sa Ginoo, okay ra gyud mi. Og ang Dios nag-abantay, nagproteksyon og hatag kanunay sa atong mga gipangayo. Salamat sa Dios, Pastor. Another live naghahanapod mi makatunan ani Pastor si Janet Lapis watching from Purok Barangay Purok 8 Barangay Tagabalugo na Awan, Misamis Oriental. Shout out ko kay Joel Ngalis nga taga Timuga, Iligan City. Dalaygon ang Dios. Salamat kayo sa inyong pagiguban ng Diyos, magpanalangin sa tanan. Si Dindo O. Obiho, good morning Pastor, watching from Gitago, Misamis Oriental. Mayo nga pagpaminaw, mayo nga pagiguban ni Naomi Piano Caranel o ni Richel Gaba Singgit. O salamat kayo sa imong pag-share sa imong mga kailag higala sa atong programa aron sila sama kanato makadungog na usab sa pulong sa Ginoo. Si maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Marjon Jabelio or Habelio. Good morning Pastor, God bless. Si Norberto Napoles Nazareno, good morning Pastor from Davao, Watson.
Dalaygon ng Dios nga magapanalangin sa matag usa. Kumusta mo mga igsuon? Matod pa dire unsay title anang imuhang background pastor? Ang title ani Igabalos. Ang paglukso, ikabalos ko. Onya Igabalos perform Gian de la Cruz. Onya Jobert Moderna Music. Nimo ang pagsinggit. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin ilabi na sa ato mga igsuon nga nakasunod na sab diri sa atong programa si Ilimi Maybano. Maayong buntag pastor, salamat sa Ginoo nga madugangan na pod among kahibalo sa pulong sa Ginoo. Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa matag usa sa atong panag-uban. Atong hisgutan mga kaigsuonan sa atong nga panag-uban ang Roma 9, 1 hangtod sa 18 nganong na ay gahig kasing-kasing naabay nangalagad nga gahig po kasing-kasing nagya po bisyo mo na atong tagaan og pagtagad diri sa ato nga programa nga ang pulong mo kinabuhi mo. Aron kita mamaluwas. Mayong may buntag, mayong pagpaminaw ug mayong Wala hinungdan ng kanang pakig-uban ni Sister Gina Makamahalan. Ato igsuon nga nanugkad sa Davao. ang kanang Si Mitakumo Luko Villahermosa. Good morning, Pastor. Watching from Naawan, Clarin, Bohol. Diyos nga bala. Abi nako og naani sa Japan kay ang iyahangan Mitakumo Luko. Bayaw upang sa Lisod kaayo pod og dili nato paspasan. Pero kung hinayon, Mitakumo Luko. Pero kung paspasan Mitamuluko. Salamat kayo sa imuhang pakigupan. Nindot sad imuhang kuan kanang imungan pinasahi. Si John Ricaba Singgit matod pa, good morning pastor og sa tanan nga taga tanang nagapaminaw sa mga anak sa Ginoo. God bless. Si Lynn Bustilio matod pa, amin, og si Tata Rigapa Bagyo, shout out ko pastor diri sa Island Garden City of Samar. Good morning og ni Gina Kamahalan request ko kaawit makalangit langit sa mani makaawit sa song mamakwit lang kita sa langit. Okay bago ni no mamakwit lang kita sa langit. sa buhat yung kita mamatanong. Aron kita mamaluwas. Si Jesus lang makaluwas. Wala'y hinungdan ng tanang kahinuan. Kung dilita mo salig sa kahitasan, kawang lang ang tanan. Tubuhin lang yung saligi ang kamhanan. Nanagog na sa tibuog na kalibutan. Siya ang Diyos sa balaan. Sulit ako siyang dahigot ibayaw. Uban sa pagsayaw, pagdapat sa Mayong pagiguban ni Daniel P. Uga. Maayong buntag ninyo diha. Good morning pastor, pa-shout out ko akong mga apo nga sila si Tanya, Sweetie ug aping family Uga. Good morning og ang Dios magpanalangin sa inyo nga pagiguban sa itong programa. Og maayo pagiguban ni Lolita Amis, maayong buntag pastor Gion og sa tanang naminaw sa pulong sa Ginoo ang pulong mo kinabuhi po. Maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagiguban ni Rod Silgaba. Singit shout out ko sa mga akong mama pastor sa Tampasanon Tanhay City. Birthday niya karon, ang Ginoo magpanalangin request ko song pastor ikaw lang. Tampasanon Tanhay, asa dapit ng Tampasanon brother Rodsel. Salamat kayo sa inyong pagiguban. Inggit ato siyang dahigon ibayaw. Uban sa pagsayaw, pagdapat sa imong damo. Singgit nga to sa langit, ugiyaw. Unya
Happy birthday sa imong mama, bro. Sa Rochelle Gabasigit, ha? Ang Diyos magapanalangin sa imong mama. Si Pastor Imagine Candelario, good morning Pastor. Og sa tanang mga kaigsuonan, blessed morning. Og si Juliet Valenzuela, good morning Pastor. Have a blessed Saturday watching from Danao, Bohol. Kumusta mo diha sa Bohol? Si Jumi Masangay Bayungan, ipalot ikaw ha sa imuhang feeds. Good morning Pastor, pa-shout out watching from Dumaguete City. May butag, Dumaguete City. Basta mo diha, ang Diyos magpanalangin. Si Rochelle Gabasing watching from si Padilla Cebu. Kampingan mo sa Ginoo diha bro, ang Diyos magpanalangin. Awit makalangit, diri sa itong programa, mga kaigsuonan, mamakwita sa langit. Dool na lang na atong panahon, kita ni Kristo iyang kuhaon, mga patay iyang banahon, mugang buhi iyang lalinon, pagkatang Yesu na ulang, kita ni Kristo iyang panuon, ditoon niya ita sa taon. Si Noel Diagnal, maayong buntag, og si Habibti Hilwa. Good morning, Pastor watching from Kuwait. Kumusta mo diha sa Kuwait, sis? Si Jocelyn Canido, maay buntag nimo diha sis, og si Hilda Luang, good morning, blessed Saturday. Ang Dios magpanalangin ni ining adlaw. Labi na nimo Pastor Gideon og sa tanang tigpaminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Si Ayan Abrasaldo, maayong buntag nimo diha brother Ayan, og si Gigi Mays, og matud pa request song ampingi ang kinabuhi ko. Pagkapait niya itong yagawa, kung sarap di ka madala, si Antikristo dalang espada. Mayong pakiguban ni John Ricabas Singgit from Quezon City, Metro Manila. Si Gigi Mays, blessed morning Pastor og sa tanang viewer. Si Manilin Arizo Giganto, mayong pakiguban, request og imong gunit. Okay, ako raning andamon diri ha. Si Bing Dandan og si Linlin Maicon, maayong pakiguban nga nanuka diha sa Bindoy. Si Brother Pabster Manuel, maayong buntag Pastor Gideon og sa tanang nagsunod sa imong programa, ang Dios magpanalangin. Si Gerald Pilit Sambong nga nanuka diha sa Glandang, Sitio Glandang, Sitio Tampasanon, Barangay Bahian. Okay, salamat kaayo no. Diha sa Bahian. Maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Sister Evelyn Iran Tarukan. Good morning sis, kumusta mo sis? Ayo magkita-kita ta diri karong Domingo. Ugma, basig makahapit mo diri. Si Mimi Dalio, good morning Pastor watching from Davao City. Request ko og song Lahutay, Pastor, God bless. Si Arcely Talisik, ganag-ganag, binagog si Binji Talisik. Si Arcely Talisik ay matud pa, maayong buntag Pastor, request ko palihog kanta Pastor, Paglaom. Okay, ako aning tanawon ha, Paglaom unya na pag ni request diri og Lahutay. Sige, si Jerlyn Pakulan, maayong buntag ug maayong pakiguban ni Sister Maricel Hendrickson nga nanuka diha sa Sweden. Si Romy Dagias, maayong buntag ug sa tanang listeners nga naminaw karong buntaga, dalaygon ang Dios sa walay katapusan. Request kog song Goodness of God Bisaya. Og si Rachel Rivera, morning watching from Toriel po. Okay, ang Dios magpanalangin. Awit makalangit mga kaigsuonan, Dios ikaw lang.
gidasok sa ang angel ulo ni dahili hamilin mong dugo matag sa madlabot sa lawas mo kahaptos og sakit giantos mo kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko sa tunyo kong korona mo nga gidasok sa imong ulo ni dahili hamilin mong dugo matag sa madlabon sa lawas mo kahaptos og sakit giantos mo kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko o Diyos ikaw lang Jesus ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba o Diyos ikaw lang Jesus ikaw lang ang mudawat sa among pagsimba imo ang tanang pagdaig imo ang tanang tumug ang purong-purong sa himaya ug kadungganan kanimo ang tanan imo ang tanang pagdaig Maayong buntag, gumayo pagiguban ni Arlene Suentra Sarins. Maayong buntag sa imo pastor. Please song ginikanan. Okay. Ako ni nga kantahon. Ginikanan, lahutay. Og si James Vance Pablo, kumusta pastor? Diha salamat nakapaminaw pa ko sa imong live. Pastor, salamat kaayo. Si Myra Nawal, good morning pastor. Good day, God bless everyone. Gika ni Arcel Duhay Lungsod. Maayong buntag Pastor Gideon. God bless. Always watching from Sasa, Davao City. Request song, Ikaw ang Dalan. Maayong pagpaminaw ni Jocelyn Alboris. Good morning Pastor. Dalaygon ang Diyos sa tanang panahon. God bless. Og ni Cherami Mondarins. Good morning. Dalaygon ang Ginoo sa live. God bless po sa imo ha. Salamat kayo. Jesus ikaw Ato rong isgutan mga kaigsuonan ang Roma Kapitulo 9. among pagsimba Ang Roma Kapitulo 9 mga kaigsuonan, dunay mga mensahe nga gikinahanglan nato nga masabtan, gikinahanglan nato nga masayran samtang nagpuyo pata sa kalibutan. Ang Roma 9 mga igsoon 1 hangtod sa 18 naghisgot mga igsoon sa kinabuhi sa mga Israelita o sa atong Dios. Ang hisgutan diha mga kaigsonan ang relasyon sa mga Israelita o sa atong Dios. O diha sa bersikulo 1 hangtod sa 18 sa kapitulo 9 sa Roma atong makita diha nga ang Dios mismo naghimo og nagbuhat og mga pamaagi buhat nga dili mahimo sa tao. Diha gipakita mga igsoon nga ang kasing-kasing sa matag tao pwede nga pahumukon sa Dios, pwede sang pagkahion sa Dios. Diha ato ang makita mga igsoon nganong naay gahig kasing-kasing. Naabay mga nangalagad nga gahi gihapon o kasing-kasing makakasala gihapon. Unsaon aron atong mailhan ang mga gipang gahing kasing-kasing. Unsa may mga ilhanan nga kinahanglan ato ang makit-an kay kon dili nato makit-an ang ilhanan sa mga taong gahig kasing-kasing. Ang may tabuana mga igsoon basig mo compromise ka
kana bitang makigduyog unya ta. Anang kinahanglan atong mailhan kung kinsa tong mga taong gahig kasing-kasing. Unsa may mga ilhanan napabani sa atong panahon karon ang mga tao nga gahig kasing-kasing. Ang mga tao gahig kasing-kasing maigsuon diha nato makita sa Biblia nga layo kayo sila sa pabor sa Dios. Layo kayo sila sa panalangin sa Dios. Kinsa man kaha kining mga tawhana nga gipagahi sa Dios ang kasing-kasing. Mao ni atong hisgutan sa atong panag-uban sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Okay, salamat sa awit magalangit mga kaigsuonan nga gi-request diri sa ato ang programa. Kung tagaag pagtagad imong gunit Wala ko kapalong ano nga imo man kong giadto dili kayot ko katuo sunod Sabado mga igsuon wala koy live. Sa Biyernes pa lang wala na koy live anang Biyernes. Tungod kay doon ako'y biyahe sa kabukiran sa La Libertad. Sa Biyernes hangtod Sabado na ako sa La Libertad. O pagka Domingo akong tan-awon kung asa nasan ko ipadala anas Ginoo. Ang biyahe nako mga kaigsuonan ni anang piksaha medyo layo-layo gyud o di gyud kay layo gyud siya. Muna nga kinahanglan sad kong mangandam tungod kay dili sad basta-basta ang biyahe. O akong ipasalamatan ang Dios nga nag-andam siya og mga milagro, nag-andam siya og mga mensahe alang sa mga tao nga diin ipadala ko sa Ginoo. dili kayot ko katuo nga nung gibuhat to bisan kang ngit sa kalan nagpalan mo akong ngalan itawag mo gayong dako Napagay pangutana mga kaigsuonan kanos aba mulungtad ang pagkagahi sa kasing-kasing sa tao. di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban imong gunit di ko makabuhi imong sit-sit imo kong gipalingi gibuhat ang tanan di manunta kinahanglan kung mga imong gipalaban tapos kang alagaran mga Mayong pakiguban hiran bisag ni Sister Vivian, maayong buntag diha sis. Kumusta? Ug si Consolation or Consolation by Bizer, maayong buntag Pastor Gideon. Kumusta? Amping kanunay, mahal ka namo Pastor. God bless you and your family. God bless you always. Wow, no, salamat kaayo sa inyong gugma. Salamat kaayo sa inyong prayer. Salamat sa inyong pagmahal. hindi ang Maayong buntag ni Sister Lini Celeste Labitan. Maayong buntag ninyo diha sis. Kumusta mo diha sa Cebu? O si Joshua Mahusay. Maayong buntag Pastor. Nagtanaw mi diri sa Velia Hermoso. Si Sister Ginging Simpron. Amin. I-bless ka sa kanunay Pastor. Ang Ginoo na himaya sa imong mga buluhaton para sa Ginoo. Ug ako ang prayer mga kaigsuonan nga before ang akong biyahe makabisita ko sa Moalboal. Ano yung prayer gani karon maunta to ang ako ang among biyahe lamang ang ako ang mga anak dili sad mabiyaan tungod kay naa sila sa
sitwasyon nga kinahanglan gyud ato amo pong maatiman. Una nga wala gid po mi kabihe karon o ako ang gipasalamatan ang Dios niining simanaha makabiyahe na sad mi sa Moalboal before ko moadto sa laing lugar. Si Prince Bindulom, Pastor, maayong aga. Salamat sa tulong sa Dios nga amon nabatian sa imong wali, Pastor, makadugang o kadasig sa among pagpangalagad sa atong buhi nga Dios, Pastor. God bless you, Pastor, og sa imong pamilya. Salamat kaayo sa imong pakikuban diri sa atong programa. Thank you so much sa mga nag-share sa ato nga programa ngadto sa mga kaila. Og ang Dios nakakita niini sa atong matag buhat ug siya nga Dios nga atong gilagaran nga muganti sa atong nahuman nga buluhaton sa atong pagpangalagad kaniya. Kung mga imong gipa Maayo nga buntag ni Joel James C. Pancio, maayo nga buntag og ni katapos Jocelyn Dinayal. Maayong buntag, Pastor, watching from Hong Kong. Kumusta ka diha sa Hong Kong, sis? O si Lini Celeste Labitad o kirami, Pastor, sa grasya sa atong buhay nga Dios. Sila mi likin o tiro, maayong nga buntag atong igsoon nga nanukad sa gawas sa nason. Awit makalangit, paglaom, atong tagaan og pagtagad diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pagkiguban ni Brother Josepino Paran nga nanukadias Compostela, Cebu. Tungod sa gugma mo, Ginoo, ako karon Unsaon aron atong mailahan ang mga gipanggahing kasing-kasing kanim. hangtod kanos aba Salamat mulungtad ang pagkagahi sa kasing-kasing sa tao. Unsa may mga pamaagi sa aron ang gahing kasing-kasing mga igsoon kana bitang muhumok og mudawat sa pulong sa Dios. buhing dayon, tapos ikaw Kumanani akong awiton ang simba awit makalangit nga gi-request diri lahutay ug ang ginikanan. sa tanang panahon. Bisan pa sa mga kalisdanan, bisan pa sa mga kasakitan, kining tanan piangay nakabalakan, kay si Jesus andam sa pagtabang. Ako karon adunay paglaom, alang sa kinabuhing dayon, tapos ikaw dayigon og simbahon, alagaron sa tanang panahon. Ako karon adunay paglaom, alang sa kinabuhing dayon, tapos ikaw dayigon og simbahon, alagaron sa tanang panahon, alagaron sa tanang panahon, alagaron sa tanang
Alagaron sa tadang panahon. Akong awiton mga igsoon ang awit ginikanan liris ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana, bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ang ay giyong monitoron sa gadget kontrolon sa module paansiron ayaw gayot pasagdai silpon mo tagui kaugmaon nila naas pagdumalay ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatanunan karon ang ay giyong giyahan sa Bible tudloan aron na ay pamatasan ayaw gayot pasagdahi sa email paundangan aron makatarong pag-eskwela ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Ikaw ginikana ang ay magmainam po pulong sa Dios pipigan kaiwag kas Pinoy ana ikaw magmainam pingo ka ikaw nilang panaging na kung buhaton mo kini ikaw mabulahan ikaw gini kana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan tudloi, pamatasan. Dili ba may kinutoban man ang tanan kalisdanan kasakitan do na may utlanan usa ayaw kaloya kay mayong mapa angay ka lang mo
mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mo ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabugat mo tabangan ka, ayaw ragyot pagbiya kaniya. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pagmatinot anon lang samtang may oras pa, kay andam ang Diyos muli ka. Buhata ang tanang kabubot unya, kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kunang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimot ay gasiya, ug dili kakabsan sa tanang butang. Kung si Jesus karon imong alagaran, dili ba may kinutuban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, doon na may utlanan. Usa ayaw kaluya kay mayong mapa, angay ka lang mulahutay aron makalabang ka sa pagsulay. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan sa awit Magalangit Lahutay. Pag yun ay pinaka-importante mga kaigsunan, mulahutay ragyuta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kay ang mulahutay maoragoy magkapadayon. Aron makalahutay, atong patasan, palawman ang atong pailob pagpaubos samtang nag-alagad ta sa Dios. Maayong nga buntag ni Sasi kundi maayong nga buntag pastor, magpaampok ko sa akong apo nga ang Dios magprotect niya
iha fight karon sa taekwondo. Ato nang dadon sa mga pag-abo nga proteksyonan sa Ginoo ang imong apo. Si Risa Hugoder means maayong maulan nga adlaw pastor, watching from Selwi It Pulumulok South Cotabato. Maulan pud ay diha. Dire mainit pod. Gani daghan nga mga klase nga gisuspenso kay grabe ka inita. Ani natoy usa ka video mga kigsunan nga nagluto siya sa kainit lang sa adlaw. Ang init sa adlaw makaluto na sa itlog. Itong itlog sa manok. Giluto diha sa kainit sa adlaw. Si Myra Nawal. Amen. Thanks God. Nindot nga minsay sa awit. Si Vanessa, maayo nga buntag ni Sister Vanessa, ang Dios magpanalangin. Tunay na kagalakan, mababayan ang kahit Maayo nga pagiguban ni Vanessa Umar Martin. Praise God. Maayo nga buntag pastor, may buntag sa si Percy Pardelio, maayong buntag pastor Gideon. Watching Davao de Oro, kusog ulan dire. Salamat sa Ginoo nga naanay ulan. Mayunta sa ulanon po dire para makapadaro na pod ang mga mag-uuma. O sa dihang makataro na ang mga mag-uuma, makapugas na sad ang mag-uuma para doon na po'y mapaabot o doon na po'y maanig makaon ang mga mag-uuma. Diri sa bukid mga kigsunan kung way ulan, wa gyoy mapugsan. Si Sister Evelyn Iran Tarukan, kumusta pastor? Radio station din ha. Ang FM radio kompleto na og materyales. Salamat ta sa Ginoo na anay tubo. Tunya naana ang transmitter og antena tuwa pa ni Pastor Kim. Og ang mga materyales kompleto na, gawas lamang sa tubo nga akong palitonon kung ako pa sang ipatan-aw dire niya, ihapang tan-awon mga igsuon kung okay ba ang tulo ka tubo. Pero kung dili okay, delikado ang tulo ka tubo, duhara ka tubo. Pero kung tulo ka tubo, maunay dugangan lang nako og usa ka tubo kay na namatay tubo. Ang pag-install gyud sa FM station dire karong bulana sa April lamang, kinahanglan pa kung moadto sa La Libertad, Negros Oriental. Anya gikan didto doon na to'y lugar nga iyang adtuon sa Mabinay kay doon na po'y ipabuhat ang Dios niya dito sa Mabinay. Kanya nihangyo to siya nga magpakuyog ngadto sa Mabinay, Negros Oriental. Niya kanang Mabinay mga igsoon, tunga og taliwala nas bukid diha sa Negros. Grabe na kataliwala gyud na agyo nas tunga sa kabukiran ang Mabinay. Unya gikan didto matud pa sa alagad sa Dios nga si Pastor Kim, magpuyog lang mi paingon diri sa Malabuyok og aron pag-install diri sa atong FM station. Karon yung bulana mga igsoon ma-install gyud na tungod kay kompleto naman ang ato ang materyales sa FM radio, gawas lamang sa kuan kanang tubo kung pwede tulo ka tubo maunay atong idugang. Unya nag-request na sad kog mga balas o graba nga maoy gamiton sad sa ato ang pagpundar sa antena or sa tower nga butangan nag antena. Muna nga salamat sa Ginoo, hinay-hinay at least kanunay. Atong giagad ra gyud mga kaigsuonan ang time sa lagad sa Ginoo nga maoy yatagag kaalam sa pag-install ni ining FM station. Og ang ato agyod nga dial diri sa FM station diri sa Malabuyok, nagdala siya sa dial sa 101.1 FM station Malabuyok, Cebu. Manang excited ko mga kaigsuonan. Lamang kinahanglan gyud nga magulat-ulat ra kita, hinahinay lang gyud at least nagpadayon. Si Ero maayo nga buntag sa Linrib Yado,
Maayo nga buntag Pastor, salamat sa kaayo na kadungog na pudmi sa mga buhing pulong ug mga awit diha sa atong buhi nga Dios. Watching from Tawan-Tawan, Baguio District, Kalinan, Davao City. Shout out ko sa family sa Uday, Manuta, Daalugdog, Dingkal. Grabe ang init dire. Grabe sang ang init dito sa Tawan-Tawan, Baguio District sa Davao City. Diri sa pertipong inita diri sa Malabuyok. Wa agyo ulan-ulan diri pertipong inita. Kaya nagtanom-tanom kong kamay sibuyas para lamas. Nahanglang yung bispisan. Kay kung way bispis, di yun matuno. Si Lini El Sibay, maayong buntag Pastor Walsing from Royal Tagaytay. Amin sa maayong balita sa pulong sa Ginoo. Si Susana Pableo, maayong buntag Pastor. O sa tanang viewer, si Eloisa Matias, maayong buntag, maayong pagpaminaw. O si Jane Mitoniakaw, maayong buntag Pastor. O sa tanang mga nagsunod sa pulong mo kinabuhi ko. God bless natong tanan. Request kong awit makalangit Pastor, ang gugma. Humananing awit mga kigsunan ng gugma. Moadto na ta sa pulong sa Ginoo nga atong hisgutan. Maayong pagiguban, maayong pagpaminaw. Bless sa tanan nga mga moripli sa atong programa. Ilabi na sa atong mga kaigsunan diha sa Surigao, diha sa Compostela, sa Liloan, Cebu, atong mga silent listener. Ilabi na sa mga kaigsunan diha sa Hong Kong o sa Canada o sa uban pang mga nasod nga nagsunod ni atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Awit makalangit, mga igsoon, ang gugma. Ang krus sa Kalbaryo, ang handong man sa dako. Atong hisgutan mga igsoon, akong balikon ang mga pulong nga hisgutanan karon sa atong nga programa, mga igsoon, nganong naay mga gahing kasing-kasing. Naabay mga nangalagad nga na gahi gihapon og kasing-kasing nga makasasala gihapon. Unsaon aron atong mailhan ang mga gahi kasing-kasing para dili ta kana bitawng dili ta mailad, dili ta kung sa istorya pas Bisaya dili ta masulod sa bulsa. Kay ang simbahan o tigumanan nga gahi og kasing-kasing mga igsoon, wala mag-uban ang panalangin sa Dios, wala diha ang presensya sa Dios, naahinoon ang tunglo. Ug ang tunglo mga igsoon, usas mga ilhan na iniini na ang kasuko, na ang kaligutgot, na ang kanunay makadungog, makabati, makakita og mga dili maayo nga mga panghitabo, mga mensahe apan ang simbahan nga naa sa presensya sa Dios, ang pagkamaayo sa Ginoo maoy masinatian. Akong sala kapakiyasan. Og akong ipasalamatan ang Dios mga igsoon sa kalampusan sa amo ang klase kagahapon. O medyo nataas-taas yun among klase, mo hinungdan nga pagka gabi isad wala na sad ko ka live. Nag-ampo mi sa Ginoo nga maka-live ko karon tungod kay kagabi wa gyud mi tulog tungod sa gikinahanglan sad pod namo nga maatiman among anak nga si Dipidyon. Kay kinahanglan sad nga ihatag sad namo gyud ang pag-atiman. Nya salamat sa Ginoo nga nakatulog na gyud ang among anak. Gitubag sa Ginoo among mga pag-ampo nga ayuhon og ihatag sa Ginoo ang kumpletong kayuhan sa among anak. Gapulihan na gyud may og bantay atiman sa among anak, asawa. Og akong ipasalamatan ang Dios karon niining tagnaa. Ang Dios naghatag kusog, naghatag og panalangin. Og niining takna nga akong anak nakatulog gyud. Og akong ipasalamatan ang Dios nga nag-ayos sa among anak.
akong gihangyo matag usa nga pagkuha sa inyong Biblia o ablihe diha sa libro sa Roma Kapitulo 9. Ang Roma Kapitulo 9 mga kaigsonan, ang gihisgutan dinhi ang mga kinabuhi sa mga Israelita. Og atong ablihan diha sa bersikulo 1 ang uluhan sa maong nga mensahe, ang Dios ug ang pinili niyang katawhan. Sa in English sa Biblia mga igsoon or sa King James nga Biblia, ang gibutang dinhi mga igsoon, Israelites rejections of Christ. Ang pagsalikway sa mga Israelita ni Hesukristo, ilang gisalikway. Og nakita ni nasaksihan ni Apostol Pablo og siya nga nakasaksi sa pagsalikway sa mga Israelita sa mga pagtulon-an ni Kristo o sa mga mensahe ni Kristo, gibati siya kaguol. Kana bitawng Kristohano na ka, niya imong i-share ang pulong sa Dios sa imong pamilya. Siyempre ang imong pamilya kinahanglan gyud na imong siran sa pulong sa Dios. Ug sa diha nga imo silang siran, makita nimo sila nga lahi-lahi sila response. Dunay mga igsuon nimo nga mo response dayon, pero dugay kaayo ang kabag-uhan. Mo response tuod pero naa sa punto bitaw nga murag giuyon-uyonan ka. Murag ana bitaw kaysa uban sad nga kinaiya sa ato ang mga masiran sa pulong sa Dios, mapakaila man, mapaigsuon man, mapahigala. Lahi-lahi gud sila response. Na ay mga tao, mga kaigsuonan nga imong shirans nga grabing maminaw, mamalandong. O mismo si Apostol Pablo mga igsuon nakasinati sa nagkanilain nga mga kinaiya sa tao. Gani mga igsuon diha sa sulat diha sa Korinto, dunay mga sulat si Apostol Pablo nga nagpakita nga adunay mga lugar nga dunay mga tao nga dali kayong mudawat sa mensahe sa Dios. Dali mutuo sa mga pulong sa Dios. Apan dunay mga tao sad nga iyahang walihan mga kaigsonan nga grabe gyud katig-a. O usa sa mga grabe kaayo kagahi nga kasing-kasing ang iyang isig ka mga Hudyo. Muna nga sa libro sa Roma Kapitulo 9, imong makit-an diha mga kaigsonan nga naguol si Pablo. Nasakitan si Pablo sa iyang nakita sa kinaiya sa mga Israelita. Aron ato ning masayran mga kaigsuonan, ato ning tagaan ron og panahon. Lamang atong hisgutan mga igsuon ang ato sang mga nasinatian. Doon na tay mga nasinatian sa panahon nga atong i-share ang mga pulong sa Dios sa atong mga kahigalaan o sa atong Pinoyanan. Nga sa ako nang gikaingon, lahi-lahi ug rispan ang tao na ay mga tao nga murag muyon-uyon ra nimo, pero mas nindot gyud to nga tao nga kana bitawng kuryoso. Kana bitawng magpakisayod gyud. Kay sa panahon nga ang tao magpakisayod, mga igsuon, muabot gyud diha kaniya ang pagtuo kay magsigi man na siyag paminaw sa pulong sa Ginoo. Nya atong hinumduman ang pulong sa Dios, gamhanan ni. Gahom siya nga makaluwas sa tao nga mutuo niini. Og ang tao nga mutuo katong tao nga mihatag og panahon sa Ginoo, katong nagpakisayod. Diha sa kinabuhi mga igsuon sa Kristohanon, sa ato ang pagkakristohanon, samtang atong i-share ang pulong sa Dios, doon na gyud mga tao nga gahi gyud kayong pasamton. Grabe ka gahi. O niya, naasay mga tao, mga kaigsuonan nga, dali kayong pasamton, dali sad kayong maluya. Naapoy mga tao, mga kaigsuonan nga,
murag nakasabot, wa da ito katugkad. Lain-laing yun mga igsoon og kinaiya kana bitawng kahimtang ang matag tao. Pero doon yung mga tao nga grabe yung gaya, besag makakita pag milagro. Besag makakita pa og mga katingalahan. Naapoy mga tao nga makakitag katingalahan, mabag-o dayon. Pero guway katingalahan, mubalik sa dayos kalibutan. Ang pangutana mga kaigsuonan, asa kaha nahisama ang imong kasing-kasing o ang imong kinaiya sa mga nakita nato sa kinabuhi sa mga tao. Naaba ka sa kinaiya o naaba ka sa kasing-kasing nga kanang magpakisayod gyud unsa gyud ka tinuod, kasing-kasing nga naay kadasig sa pagtuon sa pulong sa Dios, kasing-kasing naa sa pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kay kung naa ka ana nga klase nga kasing-kasing mo ingon gyud kong congratulations. Kay ngano man panalanginan gyud kas Ginoo. Pero kung naa ang imong kasing-kasing nahisama sa kasing-kasing nga kana bitawng kusog mo yun o yun, kanang kasing-kasing ang kusog mo yun o yun mo na grabe, kanang grabe kagahi. Lisod ka ayong mausab. Kanang kusog mo yun o yun. Apan ang kasing-kasing mga igsoon nga kanang kusog mo balibad, kung imo nang iampo mga kaigsuonan, kung dunay mga kalisdanan, mga problema, dali kay na silang kanang maabli, kanang kusog kay mo balibad. Ang problema gyud kanang kusog mo yun o yun. Asa kaha na isama ang imong kasing-kasing, ang atong kasing-kasing sa mga nakita nato sa mga kasing-kasing sa mga tao. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan, ang kasing-kasing o kinabuhi sa mga Israelita. O diha sa ilahang kasing-kasing o sa ilang kinabuhi, gipakita sa sulat ni Apostol Pablo nga naa nila ang katiga. Pero dili tanan nga ang mga Israelita tig-ag yung kasing-kasing. Ato nang hisgutan mga kaigsuonan, nganong moingon ko nga dili tanang mga Israelita tig-ag og kasing-kasing. Doon na po'y mga Israelita, mga kaigsuonan nga humok yun og kasing-kasing. Tabunok og kasing-kasing. Atong hinumduman mga igsuon, si Jesus nagpakita na sa upat ka klaseng kasing-kasing. Nga mao ang upat ka klaseng yuta. Ang upat ka klaseng yuta, ang tulo, wa gyoy kana bitawng maayong kapaingnan. Wa gyoy maayong kapadulngan. Apan ang ikaupat, mga igsuon, mamunga gyud nga kasing-kasing. Sa upat ka klaseng kasing-kasing, wala gyud ma 50%. Wa gyud ma 50% mga igsuon ang wala gyud matunga bitaw. Kay sa upat nga klaseng kasing-kasing, sa upat ka klaseng yuta, ang tulo puro gyud mapakyas. Puro gyud kanang malaglag. Pero ang ikaupat nga kasing-kasing kanang sa upat dunay usa nga tabunok kay kasing-kasing, humok kay kasing-kasing, makapamunga ang mga pulong sa Ginoo. O nang naa sa Mateo Kapitulo 13, mao ginay dili nato kalimtan ang maong libro sa Mateo Kapitulo 13. O palihog ko sa pagsunod sa ako ang basahon nga bersikulo, Roma 9:1 hangtod sa 18. Matuod ang giingon ko, iya ako ni Kristo ug wala ako mamakak. Ang akong konsensya nga gilamdagan sa Espiritu Santo mao ang akong saksi. Wala na siya magkinahanglan mga kaigsuonan og laing tao nga magpamatuod mo testimony bahin ni Pablo. Kay aning panahon na mga kaigsuonan, naabi sa Roma. Kung naa man gani mga magtotoo dito sa Roma nga pariha niya, dili gyud inana ka isog. Dili gyud pareho ni Pablo ka isog.
walay makasaksi niya tungod kay niining panahon na preso si Pablo. Mo'y hinungdan sa iyang sulat mga kaigsuonan, ang espiritu nga mi hari kaniya maoy misaksi kung kinsa siya sa ihang pagtuog pag-alagad sa Ginoo. Kay kung ihapang nganlan ang mga tao, mga kaigsuonan, nga maoy mo saksi niya, maunang punto'y kuhaon unya sa mga sundalo sa Roma. Aron pagsaksi, mauna po niya to'y dagmalan. Kaya ning panahon na mga kaigsuonan si Pablo nakaagi pagdagmal. Unya sa iyang pagsulat ni ining Roma, mga igsuon na siya sa prisuhan. Diha sa bersikulo 2, gibati ko ang hilabihang kasubo ug walay paghunong nga kaguol. Kaingon ka ba mga igsuon nga si Pablo nga nagdasig diha sa Filipos kapitulo 4, bersikulo 4, pagkalipay kamo diha sa Ginoo, usbon ko pagkalipay kamo. Siya nga nagsulti ug nag-share ni ini ngadto sa taga Filipos mga kaigsuonan. Siya di ay nga na tao nga alagad sa Dios nga nagdasig ni ini, gibati usab siyang kasubo. Gibati usab siyang kaguol. Apan sa unsang paagi, sa unsa mang kahimtang siya naguol. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, si Apostol Pablo wala maguol sa iyang mga kabtangan. Wala maguol mga igsuon sa iyang mga bahandi. Kay sa iyang pagka-apostols mga kaigsuonan, sa iyang pag-alagad sa Ginoo, sa wala pa siya tawgas Ginoo, haruhay si Pablo. Naasay kaugaling ng negosyo, gani kung imong tan-ahon mga igsuon sa biyahe ni Pablo, wala niya biyahe ang uban niyang mga negosyo sama sa pagpanggama og tin. Kung sa atong panahon karon kontraktor si Pablo, siya ay tigkontrata sa mga building. Dako nag-income ka ng mga kontraktor. Labi na kung karsada ang imuhang kana bitang nakontrata. Si Apostol Pablo mga kaigsuonan, tinggama siya tin. Sa atong panahon karon, tigama siya og mga balay, mga building. Siya tig-contract ana. Unya, sa iyahang mga biyahe, kung imong tan-awon sa unang biyahe, kanunay pa niyang nabatasan ang pagpanggama og tin. Og kung imong tan-awon gyud ang kahimtang ni Pablo mga kaigsuonan, dunag say mga bandi. Pero sa dihang gidakop siya og aning panahon na nasa sa Roma mga kaigsuonan, wala siya maguol sa iyang mga bandi. Wala siya maguol sa iyang mga kabtangan, sa iyang trabaho, sa iyang negosyo. Ang iyang gikagulan mga igsuon ang pagkatig-as sa mga Israelita. Naagi yung mga Kristiyanon, mga kaigsuonan nga naguol sa kagahi sa ilang mga igsuon. Doon na ba kay mga igsuon nga hangtod karon wa pagyod ka pangalagad sa Dios? Doon na ba kay mga parente, mga igtagsa, mga iyaan, mga igsuon, pag-umangkon, nga wala pa kapangalagad sa Dios? Si Pablo mga kaigsuonan nga nakakita ni Ana, naguol siya. Maunay nakapaguol niya, maunay nakapasubo niya. Mauna nga kung naakay mga kaila nga, naakay mga pamilya nga wala pa kapangalagad sa Dios, ayaw katingala nganong mubati kag kaguol. Ayaw katingala nganong mubati kag kanang kasubo. Dili sa ingon mga kaigsuonan nga ang imong pagpangalagad walay dihog. Kay sa panahon ni Apostol Pablo mga kaigsuonan, dili tanan nga iyang gisangyawan mi response aron pagpangalagad sa Ginoo. Ang uban lahi kayo response. Gilutos hinuon o gibutang-butangan nila si Pablo.
Versikulo 3, alang sa akong kaigsuunang mga isig kahudiyo, tungod kanila mahimo nga tungluhon ako sa Dios og mahimulag kang Kristo. Kay sila mga Israelita man, sila mga anak sa Dios og gipaambit sa iyang himaya og naghimo siyang mga kasabutan uban kanila og gihatagan sila sa balaod. Ila ang matuod nga pagsimba. Nakadawat sila sa mga saad sa Dios. Kaliwat sila sa mga patriarka og sa ilang kaliwatan na tao si Kristo. Ang Dios nga labaw sa tanan daygon unta angtod sa kangturan. Amen. Wala ako magpasabot nga wala matuman ang saad sa Dios, kay dili ang tanang kaliwat sa Israel mga pinili sa Dios. Diha giklaro mga kaigsuonan nga dili di ay tanang kaliwat sa Israelita or sa mga Israel mga pinili sa Dios. Dili di ay tanan nga mga Israelita ang gipili. Mauni ang gipasabot ni Pablo. Dili usab ang tanang kaliwat ni Abraham mga anak sa Dios. Kay ang Dios miingon man kang Abraham, ang kaliwat lamang ni Isaac mao'y isipon nga imong kaliwat. Dili tanang ni anak ni Abraham mga kaliwat sa Dios. Ang mga kaliwat ni Abraham o mga anak sa Dios. Dili tanang anak ni Abraham mga anak sa Dios. Ang giisip sa Dios nga mga anak sa Dios maulamang ang kaliwat ni Isaac. Maulamang ang mga liwat ni Isaac mao'y isipong liwat usab ni Abraham or kaliwat ni Abraham. Versikulo 8, nagpasabot kini nga ang mga gianak sa Dios dili mao katong gianak sa tawhanon nga paagi. Kundili ang gianak tungod sa saad sa Dios mao isipon nga matuod nga mga kaliwat. Kay ang gisaad sa Dios mao kini, sa tukmang panahon mo balik ako og si Sara manganak og batang lalaki, dugang paniini gisamkon ni Rebeka ang kaluha niyang anak ni Isaac nga atong amahan. Sa wala pa gani mahimugso ang mga bata, giingna na sa Dios si Rebeka mag-alagad sa manghod ang magulang. Niining panahona wala pa makabuhat ang mga bata og bisan unsang maayo o dautan nga angay kapasikaran sa pagpili. Apan tumanon sa Dios ang iyang katuyuan sa pagpili, dili pinasikad sa buhat kundili pinaagi sa iyang pagtawag. Tungod sumala sa giingon sa kasulatan, gihigugma ko si Jacob apan gikasilagan ko si Esau. Unsa may ikasulti ta karon, may pinalabi ba ang Dios? Wala. Kay miingon siya kang Moses, kaloy-an kog katong buot kong kaloy-an og higugmaon kog katong buot kong higugmaon. Sa ato pa, ang pagpili sa Dios wala ipasikad sa pagbuot o sa buhat sa tao, kundili sa kaluoy sa Dios. Kay ang kasulatan nag-ingon kang Paraon, gihimo ko ikaw nga hari aron ikapadayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo, ug aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluy-an og paggahio niya ang kasing-kasing ni adtong buot niya. Dinhi mga kaigsuonan giklaro nga sulat ni Apostol Pablo, ang atong Dios di gyud ta pwedeng makabuot sa Dios. Ang atong Dios nga atong gialagaran dili gyud ta pwedeng makabuot sa Dios. Si Apostol Pablo nagpagawas og pangutana nga doon na ba'y pinalabi ang Dios? Ingon pud siya, walay pinalibi ang Dios. Kay ngano man, Dios manggod siya. Unsay buhaton sa Dios way maka-question niya. Walay makapangutana kay Dios siya, siya'y tagiya sa tanan. Ang
usa ka tawo nga naasay mga hayopan, unya iyang ihawon ang uban niyang mga hayopan, walay maka pugong ni walay maka question sa usa ka tawo nganong giihaw niya ang iyang mga hayopan. Nganong giihaw iyang mga hayopan? Do naman say kana bitawng katungod kay siya may tag-iya. Mga igsuon, dinhi giklaro sa sulat ni Pablo nga ang Dios nga atong gilagaran dili gyud ta kabuot, kundili ang pagsunod ra gyud unsay kabubuton sa Dios. O dinhi giklaro mga kaigsuonan nga sa panahon ni Pablo dunay mga Israelita nga wala gyud di ay maluwas. Kay wala sila motuo. Wala gyud makasud sa yutang saad. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan, mga pangutana nga angay natong tagaan og pagtagad, nganong naay gahig kasing-kasing. Nganong naa may taong mga gahig kasing-kasing. Ato sang hisgutan mga kaigsuonan, ang mga tao nga gahig kasing-kasing. Nganong nahimo manggahi ang ilang kasing-kasing. Ang gipakita diha sa Biblia, bisan sa sulat ni Apostol Pablo, katuyuan og pagbuot sa Dios ang tanan. Sa panahon mga kaigsuonan ni Isaac, duna say stepbrother nga si Ismael. Si Ismael maoy magulang, si Isaac maoy manghod. Ang unang natawo si Ismael sa kinabuhi ni Hagar, katabang ni Abraham og ni Sarah. Kung imong tan-awon mga kaigsuonan, ang amahan si Abraham, si Ismael og si Isaac pareho silag amahan. Pero ang giklaro sa sulat ni Pablo, dili sila parehong anak sa Dios. Kay ang gipili sa Dios nga igiisip niyang anak ang laray lamang ni Isaac. Kung atong tan-awon do na ba'y pinalabi ang Dios, si Pablo moingong wala. Kay ngano man, dili lagi ta ka question sa Dios. Pagbuot sa Dios nga dili niya pilion si Ismael, dili gyud ta kapugo sa Dios. Dili ta kaingon nganong wala man pilia si Ismael. Dili ta ka buot unsay buhaton sa Dios kaysa tag-iya man sa tanan. Siya tag-iya sa kinabuhi ni Ismael, siya tag-iya sad sa kinabuhi ni Isaac. Karon mga igsuon, hisgutan usab nato ang kinabuhi ni Jacob og ni Esau. Silang duha pareho og amahan. Silang duha pareho mga kaigsuonan nga mga igsuon sa laray ni Abraham og ni Isaac. Ang pangutana mga kaigsuonan, o niya pareho pod sila dugo kay managsuon sila. Si Jacob og si Esau wa pagani matao, but ipasabot o ipakita o giklaro, wala pa sila makabuhat bisag unsa maayo nan og dili maayo. Kay wala pa lagi sila matao. Apan giklaro diha mga igsuon nga sa wa pagani sila matao,
gipili na sa Dios ang manghod nga maoy alagaran sa magulang. Sa diha nga gipili sa Dios si Jacob, nahitabo gyud ang tanan. Og dito sa pamilya ni Jacob, mga igsuon, ang 12 ka tribo sa katawhan sa Dios. Maog gyud toy mga pinili nga mga katawhan sa Dios diha sa laray ni Jacob. Pero ang mga anak ni Ismael, ang mga anak ni Esau, siyempre daghan kaitog mga anak si Esau, kay daghan po to siya og mga asawa. Gani, ang unang iniyang gipangasawa, ang mga pamilya sa mga Pilistihanon. Dili gyud katawhan sa Dios. Unya, mga igsuon, ang gipakita mga igsuon sa kahimtang ni Jacob o sa kahimtang ni Esau, dako kaayo og kalahian. Dako kaayo og kanang diferensya. Og ang kinaiya, dako pug kaayo kinaiya. Una, ang gikaibgan ni Esau, ang mga dalaga nga wala kahimot sa Dios. Dili gusto sa Dios. Ang mga gikaibgan o gusto sa ni Jacob, mga kaigsuonan, ang mga katawhan pod sa Dios. Diha gipakita sa duha ka igsuon, mga igsuon, ang kalahian sa kahimtang sa tawo nga gipili sa Dios ug ang kahimtang sa tawo nga wala pilia sa Dios. Ang tawo nga gipili di sa Dios, ang tawo nga gipanalanginan sa Dios o giubanan sa Dios, magbuhat mga igsuon o magminyo sa mga taong gikahimut-an pod sa Dios. Pero ang mga tao nga wala pilia sa Dios, magpataka rag minyo, magpataka rag pangibog. Mauni mga ilhanan, mga igsuon sa mga tao nga gahig kasing-kasing. Magpataka rag pangasawa, magpataka rag pangmana. Magpataka ra mga kaigsuonan og pangibog. Walay giya sa Dios. Og layo sa panalangin sa Dios. Unya, kung atong tan-awon mga kaigsuonan, pagbuot sa Dios ang tanan. Giklaro ni Apostol Pablo si Isaac nga nangasawa ni Rebecca, mga kaigsuonan, sa dihang nanganak silag kaluha. Ang kaluha dili pareho nga gipili sa Dios. Og dili pareho nga gipanalanginan sa Dios. Kay dili man sila parehong gipanalanginan sa Dios, dili sila parehong kahimtang. Dili sila parehong pagbati. Ang gikaibgan ni Esau, tao nga wala panalangini sa Dios, mga tao nga naas kalibutan, mga tao nga wala kahimot sa Dios. Apan ang tao nga gipanalanginan sa Dios nga mao si Jacob, grabe, ato nang istoryaan, grabe bitaw, wala magdali-dalig minyo, pahimutang ang kaminyoon sa taong gipanalanginan sa Dios. Una sa tanan, ang taong gipanalanginan sa Dios, kanunay nagkinabuhi sa giya sa Dios. Ang tao nga nagkinabuhi ilalom sa giya sa Dios, dili na magpataka og pagpangipog, dili na magpatakag minyo.
Unya kung magminyo makahulat. Kahulat yun na. Dili kay magminyo nga dili pahimutang. Ang tao nga gipanalanginan sa Dios, inigminyo sa tao nga gipanalanginan sa Dios, pahimutang kayo. Makahulat. Kitanawa ra gud si Jacob. Si Jacob mga kaigsuonan nga naibog sa anak ni Laban, iyahang giserbisyuhan og 7 ka tuig. Gihulat yun niya, isa ihatag ni Laban ang kanang kamot sa iyang anak ngadto kang Jacob. Si Jacob mga kaigsuonan gahulat yun 7 ka tuig, giserbisyuhan yun niya og 7 ka tuig. Pero si Esau, wa gyud kalibutan ang iyang mga ginikanan, nakapabuntis na diay. Nadiay mga babae. Diha na to makita nga ang tao nga pinili sa Dios sa kahimtang pa lang, ilabinas kami niyoon, pahimutang. Pero ang tao nga wala piliha sa Dios, sa kami niyoon o sa kahimtang, dili pahimutang. Maunay kalahian sa gipakita sa Dios sa sulat ni Pablo, nga miingon si Pablo nga kung kinsa tong pilion sa Dios iyang pilion, kinsa tong panalanginan sa Dios iyang panalanginan. Unya ingon pa gyud siya kung kinsa tong kaluy-an sa Dios, sa buot niyang kaluy-an, iyang kaluy-an. Dias versikulo 17, kay ang kasulatan nga nag-ingon kang paraon, gihimo ko ikaw nga hari aron ipadayag ko ang akong gahom pinaagi kanimo, ug aron ikapaila ko ang akong ngalan sa tibuok kalibutan. Busa maluoy ang Dios sa buot niyang kaluy-an, og paghahio niya ang kasing-kasing ni adtong buot niya. Kung unsay gusto sa Ginoo nga ipiyal sa Ginoo diha sa kasing-kasing sa tao, ang tao di gyud na ka-question sa Ginoo. Unya diha sa versikulo 17, dunay mga rason nganong gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon. Nganong gipagahi man sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon? Nga atong hinumduman, sa panahon ni Paraon, mga igsuon kos Ginoo, naa didto niya ang mga piniling katawhan sa Dios. Kay tuaman ang mga Israelita na muyo sa Egypto, human namatay si Jose. Nya si Jose gikan sa laray ni Jacob, si Jacob gikan sa laray ni Isaac. Abraham, Isaac, Jacob, o niya si Jacob mga kaigsuonan, nanganak og kaluha. Dili si Jacob mo'y nanganak og kaluha, ang iyang asawa si Rebecca nga nanganak og kaluha. O niya nanganak si Rebecca mga kaigsuonan, nga mao si Jacob og si Esau. O niya ang ilang anak diha giklaro nga wala pili at tanan sa Dios. Dili tanang anak ni Isaac og ni Rebecca ang gipili sa Dios, ang gipanalanginan sa Dios. Ang usa gipanalanginan, ang usa wala panalangini. O niya gikan sa laray mga kaigsuonan ni Jacob, mauto nga nahimugso ang 12 ka tribo sa Israelita. Pero atong hinumduman, mga kaigsuonan, kaliwat silang tanan ni Abraham. Pero dili tanang kaliwat ni Abraham, sa diskasyon ni Apostol Pablo, gipanalanginan sa Ginoo. O niya,
sa panahon nga ang mga Israelita ilalom na sa gahom sa Ehipto, dito pod gipakita nga pagbuot pod sa Ginoo nganong gahi kaayo ang kasing-kasing ni Paraon. Kay giklaro ni Pablo mga kaigsuonan nga ang rason nganong gahi o kasing-kasing si Paraon para ikapadayag sa Dios ang iyang gahom sa tanang mga tao nga naa sa tibuok kalibutan. Para ikapadayag o ikapaila sa Dios ang iyang ngalan ngadto sa mga tao sa panahon nga ang mga Israelita na ulipon sa gahom sa Ehipto. Unya kung imong tan-awon sa mga kaigsuonan kos Ginoo nga ang tanan nga mga Israelita nga nanuo kang Moses og nakabaton og kaluwasan pinaagi sa gahom sa Dios nga naa kang Moses, giklaro sa diha dili tanang mga Israelita nga naluwas gikan sa gahom sa Ehipto, dili tanan nakasulod sa yutang saad. Ya, kung imong tan-awon na nato sila'y pagtuo, nakadawat na sila kaluwasan, nakalabang na sila sa dagat nga pula, o sa diha nga naa na sila sa kaluwasan, gitrin sila pag-ayo sa Dios pinaagi kang Moses. Nakaagi sila kagutom, nakaagi sila mga katalagman, nakaagi sila kauhaw, kay diha sa ilang nasinatian, dilha masukod kung mutuo bagyod sila sa Dios. Kung mutuman bagyod sila sa Dios. Kung unsay gipakita sa Biblia, mauusab ang ato untang nakatunan. Nga sa atong pagkakristohanon mga igsuon, giluwas kita sa Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Pinaagi sa mga sakripisyo sa iyang bugtong anak nga mao si Jesus. O kita naluwas na kita gikan sa sala o gisaaran kita bag-ong langit o bangong yuta sa dihang nagkinabuhi kita karon sa saad sa Dios ilalom sa grasya nga naa kang Kristo Jesus na ay mga pagsulay. Na ay mga training. Naataron sa training. Na ay mga testing ang ato ang pagpangalagad. Mauna ang mga pagsulay. Lain ang mga pagsulay nga atong nasinatian. Na ay mga pagsulay nga imong masinatian diha sa imong trabaho, diha sa imong negosyo, diha sa imong panguma. Tanan nga mga panginabuhi na agyoy mga pagsulay. Dili aron ka maluya. Dili aron ka mabugatan, kundili aron makita nimo ang pagkagamhanan sa Dios. Aron masinatian nato ang pagkamatinud-anon sa Dios. Tanang bahin sa atong pagkatao sulayon. Ang atong lawas sulayon. Ang atong kalag, ang ato ang pagbati, ang atong mga pangandoy, hunahuna, mga tinguha kay naa man nas atong kalag sulayon. Ang atong pagbati, ang emosyon, sulayon. Ang ato ang espiritu, sulayon. Kung tinuod ba nga naa ni relasyon sa balang espiritu, tinuod ba nga nahiusa ni diha sa balang espiritu. Kaya ang balang espiritu matud pa sa sulat ni Apostol Pablo sa 8:16 sa Roma, ako rang tan-awon mga kaigsuonan, Roma 8:16. Atoan naman yung naagian. Ingon siya dinhi, makigiusa ang maong espiritu sa atong espiritu or pagpamatuod nga kita mga anak sa Dios. Unya ang tao nga wala magbaton sa espiritu sa Dios, dili iya sa Dios. Og ang tao nga nagbaton sa espiritu sa Dios, maunay usas mga ilanan og klaro nga tin-aw nga ilanan
nga gipanalanginan sa Dios. Kung ikaw nakabaton sa unang gasa nga maong balang espiritu, tao ka nga gipanalanginan sa Dios. Tao ka nga giubanan sa Dios. Mga igsuon, sa sulat ni Apostol Pablo, dunay gusto ang Dios nga atong makatunan. Dunay gusto ang Dios nga angay natong makatunan nga mga mensahe. Una, mga pagsulay. Kung ikaw nindesisyon na sa pagpangalagad sa Dios, sulayon ka. Sama nga si Jesucristo sa dihang nagsugod sa sbuluhaton, gisulayan siya. Gisulayan sa makadaghan apan iyang gihinginlan ang pagsulay sa katapusan. Sa atong pagkakristohanon, sulayan gyud ta. Dili aron maloya, kun dili aron makalahutay ta. Sulayon ta sa tanang mata nga mga pagsulay. Og ang mga pagsulay maunay ilhanan nga naay kabulahanan ang giandam ang Dios. Matod pa ni Apostol Santiago, bulahan kamo nga nakasinati sa tanang mata nga mga pagsulay. Siguro sa imong pagpangalagad, ang imuhang pagsulay nga naa nimo karon, gipagahi sa Dios ang imong mga igsuon. Gipagahi sa Dios ang ilang mga kasing-kasing. Aron ikapadayag sa Dios nga nag-uban gayud siya nimo. Aron ikapadayag sa Dios nga andam siyang mutabang kanimo. Kay mao man nay gipakita sa Dios sa panahon mga kaigsuon na ni Paraon sa mga Israelita nga gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon. Kung imong tan-awon biya mga kaigsuonan, kung si Moses alang-alang pa ang iyang pagtuo sa Dios, mura kumbaga giulog-ulogan siya. Tan-awon na to ha, nganong muingon kung mura giulog-ulogan si Moses. Si Moses mga kaigsuonan, kung sa ato pagamiton yun nato ning pulong ulog-ulog. Pero kay ang Dios may nagsulti. Dili gyud ta kaingon giulog-ulogan. Nganuman di ta kabuot sa Dios. Una ha. Si Moses gisugo sa Dios. Moses, kinahanglan mo balik ka sa Egypto kay ikaw ang ako ang gamiton aron ang mga katawhan nga mga Israelita nga nolipon sa Egypto makaalagad kanako. Og sa diha nga si Moses mingsanong na kay sige mo ta to siyag balibad. Mingsanong siya sa dihang tuwa na sa Ehipto, mananghid na siya sa hari sa Ehipto nga kuhaon na sa Ginoo pagawso na sa hari sa Ehipto ang mga Israelita. Gipagahi pud sa Ginoo ang kasing-kasing ni Paraon. Ang pangulo sa Ehipto kapilagod paghahia sa Ginoo ang kasing-kasing ni Paraon. Kumbaga ba mga kaigsuonan, giingnan ka sa Ginoo nga, giingnan ka sa Ginoo ba nga, Inday, or Dodong, kung lalaki ka, maingon ang Ginoo dong, kanang pangayo gud didto og makaon didto sa imuhang igsuon aron naa kay ikapakaon sa imong pamilya. Nya ang Ginoo may nagsulti ana, kumbaga ba giingnan ka onya or ka babae ka nga naminaw sa atong programa, giingnan ka sa Ginoo, Inday, pangayo gud og pagkaon dito sa imong igsuon. Unya, kay ang Ginoo may nag-ingon nimo, moadto ka sa imong igsuon, aron mangayo og pagkaon, kay siya may nag-ingon pangayo og pagkaon.
Sa dihang mo adton niabot na kas imo igsuon, ang kasing-kasing sa imo igsuon gipagahi aron dili kahatagag pagkaon. Inana ang nahitabo sa kinabuhi ni Moses. Si Moses gisugo sa Dios nga lakaw adtua si Paraon nga ingna naaman sa Exodus kapitulo 8. To kuno ning tan-aw ng ako ning nabasahan sa Exodus kung wa ko masayop sa 8 mga kaigsuonan. 8. Unya ang Ginoo miingon kang Moses, adto ang ahari sa Egypto ug ingna siya. Mao kini ang giingon sa Ginoo, palaktang akong katawhan aron mag-alagad sila kanako. Kung dili mo sila palakton, kastiguhon ko ang imong nasod pinaagi sa mga baki. Unya sa dihang giadto ni Moses mga kaigsuonan, ang hari sa Egypto aron palakton sa hari sa Egypto ang mga Israelita aron mag-alagad sila sa Dios. Gipagahi sa Dios ang kasing-kasing sa hari aron pugnan ang mga Israelita. Nganong gibuhat man ni sa Dios, dili aron maluya si Moses, dili aron makaingon ta sa tao pa tawhanon pa, giulog-ulogan si Moses. Naay katuyuan nganong nahitabo ni sa pag-alagad ni Moses ngadto sa Dios. Usahay mga kaigsunan sa pamaagi sa Dios, dili ta kaapas kung dili ta mamalandong. Ikaw ug ako gisugo ta sa pagwali sa mga pulong sa Dios sa itong mga kaila, sa atong mga higala, sa atong pamilya, sa atong mga igsuon. O niya gisugo ta sa pagwali. Ug sa dihang gisugo ta sa pagwali ug nagwali na ta, ang atong mga igsuon uban nasuko. Naggahi ilang kasing-kasing. Ang gipakita ni Apostol Pablo sa ato karong panag-uban, di taangay maluya. Dili sa taangay mo question sa Dios. Kay ang tanan dunay katuyuan. Kung ang imuhang igsuon gahi pa na silang kasing-kasing, dili pud ta kaingon basi gipagahi po ni sa Ginoo. Dunay mga rason nga angay natong pamalandungan. Nganong gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon, dili aron maulog-ulogan si Moses. Ang gipakita ni Pablo aron ikapadayag ang gahom sa Dios sa tanang taos kalibutan. Di ba hangtod karon gihisgutan ang pagkagamhanan sa Dios, sa gibuhat sa Dios, sa kinabuhi sa Egypto ug sa mga Israelita. Ang rason, ikaduhang rason, aron ikapaila sa Dios ang iyang ngalan. Naunsa may angay natong katunan kung kita pa ang naa sa kinabuhi ni Moses. Ang angay natong katunan mga kaigsuonan, ang pagpahari kanunay sa balang espiritu. Kay kung naa kanunay ang pagpahari sa balang espiritu, mga igsuon, naa kanunay ang pagkamapailubon. Naa kanunay ang pagkamapaubsanon. Pero kung wala na gani ang balaang espiritu maghari, saputon ka, masuko ka, musurinder ka, muabot lagi sa punto nga musulti ka nga, iya bitaw kaluwasan nga nung mag-agad pa man ko. Kapuyo na ka. Pero gidasig ta karon sa Ginoo nga, kung gahi o kasing-kasing gahing pasabton ang imong mga igsuon, kay naagi mga igsuon nga bisan pag makakitag milagro. Imagine nakakita nagmilagro si Paraon. Pero gahi gyapon kasing-kasing. Pila kod kahigayon nga gipagahi sa Dios ang kasing-kasing ni Paraon.
Unya, pilapod kahigayon si Moses gisugo sa Dios. Napulo gud kakatalagman. Napulo ko kakahigayon nga gipagahi sa Ginoo ang kasing-kasing ni Paraon. Unya, si Moses, ang atong makita ni Moses, kabalo ba mo sa mga kaigsunan, naagyod niya ang pagsanong. Lamang sa katapusang istorya sa kinabuhi ni Moses, nakasala siya. Unsay sala nga nabuhat ni Moses? Katurag yung wala na niya mabuhat ang unsay gipabuhat sa Ginoo niya. Nganong wala man nabuhat ni Moses ang gipabuhat sa Dios? Tungod kay nasuko siya. Nganong masuko siya? Wala na siya kapugong. Sa atong panahon karon, ang tao nga di kapugong siyang kaugalingon, ang kaugalingon nang naghari, dili na ang balang espiritu. Kabantay mo, kung ang tao giharian sa balang espiritu, apan wala na niya ipadumala ang iyang kaugalingon sa balang espiritu, ang iyahan ng kaugalingon mo'y nagdala. Maunang ang uban mo surrender na sa pagpangalagad. Sa puton, mapuno. Muingon na lang nga, iya-iyahanay bitaw kaluwasan. Nganong mag-antos man ko nga, gahi man kay mong ulo. Pero ang ipakita di ay diri sa ato ang panag-uban. Kinahanglan magpapuno ta kanunay sa palang espiritu. Di ta mga lagad nga atong gamiton ang atong pagbati, ang atong feelings. Kinahanglan ang ato ang pagkakita kaniadto sama ni Apostol Pablo, patay na. Si Kristo na ang nabuhi, dili na kita. Unsay rason nganong si Moses wa kasulod sa yutang saad? Wa niya mabuhat ang gipabuhat sa Ginoo kaniya. Kay ang mga Israelita nga giluwas sa Dios pinaagi kang Moses, kabalo mo unsa mga kaigsunan, giuhaw sila ug nagbagulbol sila pag-ayo kang Moses. Miingon sila nga may pay dito pa mis Ehipto, kay makaakaon, makainom pa mi dito. Gidala rami nimo diri aron mga matay. Ampo na pod si Moses sa Dios, unsa may akong buhaton? Ingon ang Dios, dada sila sa bungtod nga na may bato. Nya sultihi ang bato nga mugawas ang tubig. Nasuko man has Moses, wa man niya sultihi. Wa man niya gibunalan man niya. Perting aslaya tuol sa tubig pero dili sa pamaagis Ginoo. O niya mo to'y rason nga nung wala kasulod si Moses sa yutang saad. Sa atong kinabuhi, gipakita na diha sa Biblia sa mga teaching ni Jesus, sa mga teaching ni Apostol Pablo o sa ubang pang mga apostoles nga ang makabaton ra gyud kasiguruhan o kinabuhing dayon o wala na katapusan nga kalipay mga taong nakapadayon. Kinsa man ang taong makapadayon, katong tao nga magpabiling mapailubon. Katong mga taong mapabilin mapaubsanon. Apan unsaon man aron maghari ang pagkamapailubon, aron maghari ang pagkamapaubsanon, paharion ang balang espiritu. Unsaon man aron maghari ang balang espiritu, maghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon. Kay ang tao nga maghuna-huna kanunay sa mga butang espirituhanon, tao siyang makapaymuot sa Dios. Kay tao siyang magtuon kanunay sa pulong sa Dios. Tao siya nga maminaw kanunay sa pulong sa Dios. Og dili niya entertainon ang mga pulong nga dili gikan sa Dios. Mga igsuon, sa atong kinabuhi, nahimot ang mga tinun-an, kay dunay sugo ang amahan. Diha kang Kristo, ikaw ug ako gisugo ta. Nga isangyaw nato ang maayong balita, ang mensahe sa Dios, ang pulong sa Dios, ang pagtulunan sa Dios. Sa atong pagsangyaw niini, dunay mga tao
nga dili mo dawat, dili gayod mo tuo, gahi kay kasing-kasing. Apan nahitabo na dili aron maluya ka, dili aron masakitan ka. Si Apostol Pablo, mga kaigsunan, kung imong lantawon, nasubo siya og naguol. Naguol siya og nasubo siya. Pero kung mao man gyud ay tinuod, kung makakita kas imong pamilya nga naaragyapon sa kalibutan bisan kung nakaila na Ginoo, nakaalaga na Ginoo apan wa pagyapon biya sa bisyo, mobati kag kaguol oy. Mobati kag kasubo, pero wala magpasabot nga maluya ka. Wala magpasabot nga muundang na kas pagpangalagad. Ayaw gayud undang sa pagpangalagad. Ayaw gayud hunong sa pagpangalagad. Ipadayon ang pagtuon sa pulong sa Dios. Ipadayon ang pagkinabuhi sa pulong sa Dios. Kay pagbuot sa Dios ang tanan. Ayaw pod kwintahi ang Dios. Ayaw pagbagulbol sa Dios. Ayaw pagreklamo sa Dios. Kay tao ta nga pinaagi sa kaluoy ug sa iyang grasya ng bag-o ta. Bless kaayo ka. Bless kayo ko ug bless kayo ta. Nga ang atong kasing-kasing wala pagkaya. Pasalamati ang Dios. Ug i-grab ang oportunidad. Ampingi ang kahigayunan nga gihatagan ka kasing-kasing nga madinawaton. Kasing-kasing nga mainampuon. Kasing-kasing nga matinuohon nga wala sa uban. Unya, unsa may mga ilhanan sa mga kasing-kasing nga gipagahi sa Dios. Sama kang paraon. Nagtuo sila nga sakto. Apan wala magsubay sa pulong sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon unsaon man pag-ila sa mga simbahan nga gipagahi sa Ginoo. Mga tao sila nga nagtuo nga sila sakto, pero mga pagtulunan dili na iya sa Ginoo. Maunay nakita ni Pablo even sa panahon ni even gani mga kaigsunan sa panahon ni Jesus Christ. Doon na gyud mga Hudyo, mga kaigsunan nga nagtuo sila nga sakto. Ang ilahanan mga kaigsunan katong mga taong gipagahi na kay kasing-kasing. Kanang gahi na bitaw kasing-kasing. Kabalo ba mo nga kanang mga taong gahi kasing-kasing? Gato basi gatuo tangawa na sila Ginoo. Naa na sila ilang Ginoo. Gatuo mangani na sila nga sila sakto. Gatuo mangani na sila gikaymutan sa Ginoo. Gatuo po na sila nga sila maluwas. Gatuo na sila nga sila sakto. Mga gahi kasing-kasing. Pero nganong gahi man sila kasing-kasing, unsa may ilahanan Pastor Gideon? Nga gatuo man po sila Hesus. Gatuo man pod sila og amahan, gaampo pod sila, nanimba pod sila, nagsakripisyo pa pod sila, lupig pagani ta. Pero unsa may ilhanan basihanan Pastor Gideon? Naaban na sa Biblia, naa. Ang pagtulunan walay klaro og dili iyas Ginoo. Asa mabasa? Mateo kapitulo 15, akong chikapon. Akong tan-aon. Kaya ako ning nabasa mga kaigsunan, nindot lagi ako mo dasig yung ko nga sige ra gimog basa. Ay mo sigig paminaw og mga bati nga istorya. Basa mog Biblia, pagtuon mog Biblia. Unya aron dili mo maluya sa pagtuog Biblia, pangutana mo unsay mga idea nganong ako wala maluya. Na akos kadasig mga kaigsunan sa pagtuon og Biblia og pagtudlo ni inis uban. Gani nihangyo ko sa ako ang mga classmate kay dili man ako ag yung nabatasan mga kaigsunan gigamit ra gyud ko sa Ginoo aron pagtudlo sa ato ang mga kaigsunan. Ako gyung gi tuuhan gipaila na ako akong kaugalingon nga
kami classmate ra gyud mi tanan. Kita classmate ra gyud ta. Pareho ra gyud tang nakat-on ron. Ako gigamit ra gyud ko sa Ginoo sa pag-share sa ako mga nakatunan, pero wala magpasabot nga dili na lang sad ko magkat-on. Wala magpasabot nga dili na lang sad ko magtuon. Damor hinuon kong magtuon ug damor kong magkat-on kay dili ko makatudlo kung wa ko'y nakatunan. Og ang pagtuon ug pagkat-on dili na sayon. Musakripisyo ka ana. Kay dili maayo nga magkat-on ka sa imahinasyon. Magkat-on ta sa gipadayag sa Dios nga naas balang kasulatan. Maubitaw ng mga pastor kinahanglang suplayan. Og ang programag pamaagi gipakita o giklaro sa Biblia. Ang problema dunay mga Kristohanon pertig yung pagkatihika. Perting dalua, dili sa ingong wa kadungog, wa kasabot, pertira sang gihaya. Unang pasalamat ka kung ikaw nga Kristohanon mahinatagon na. Kay nga naman, ilhan na sa tao nga gipanalanginan sa Dios. Ilhan na nga gipili ka sa Dios. Ilhanan nga nag-uban ang Dios nimo ug dili ang tunglo. Pasalamati ang Dios nga naakay kalipay sa paghatag, naakay kalipay sa pag-share sa panalangin sa Dios. Kay kung imong lantawon, wala na sa uban ha. Kung imong lantawon sa panahon sa mga apostoles, sa panahon sa unang mga Kristohanon, pertindaghan ng Kristohanong dalo, tihik, og naapagyod sa dakong syudad nga mao ang Korinto. Ang Korinto mga kaigsuonan diha si Pablo gigutom. Bisan sa atong panahon karon kon ikaw manangyaw, ikaw mangwali, doon na gyud mga lugar nga pertig yung tihika. Doon na gyud mga lugar o mga Kristohanon nga pertig yung tihika. So ginlanta mo mga kaigsuonan, doon na po yung mga Kristohanon nga pertig yung pagka kanang grabe yun. Makaiyong kang mingahon kanila. Pagkanon kag maayo, tagdon kag maayo, ug ang ilahang pagtagad, kanang makita nimo ang presensya sa Ginoo. Kay nga naman, panalanginan sad sila sa pag-ayos Ginoo. Nahagi ka usa mga kaigsuonan, ako ningi i-share ninyo. Di lang ko muhisgot og lugar, di sad ko muhisgot mga kaigsuonan og dapit, maura man na dapit og lugar mga igsoon. Diha ko sa radio sa unang panahon na ay mga tao nga nag-chat sa ako, nag-text, wa pa to'y chat-chat sa una, wa pa to'y kanang ang cellphone mga kaigsuonan, wala pa'y kamera. Pag yung kaay mga kamera ang cellphone ato, na kung naamay mga cellphone di kamera, di pa ko kaapas nga mo palit, piti pang mahala. Gitawagan ko, gitiksan ko, Pastor, bless kay Miss imong wali. Grabe mi ka bless. Nangandoy mi tanan nga makakita minimo, nangandoy mi tanan nga makahimamat minimo, makadungog sa mga pulong sa personal nga pag-deliver sa pulong sa Dios. Ug ako amo kang gihangyo nga ikaw mo ipadala sa Ginoo sa among church anniversary. Unya nangutana dayog pilay gasto, pilay plite pastor. Kay kami nga imong mga igsuon gipanalanginan sa Dios. Gikan sa imuhang pagtikang sa imuhang Pinoy-anan hangtod dadon ka diri ug gikan diri hangtod dinha dili na kaangay mabalaka. Kay pertigyud sila nga kablis sa mga pulong sa Dios. Unya usas iyahang mga kauban nakigistorya gyud atong panahon na hilak gyud pod. Kay grabe gyud nga kalipay nga nakigistorya ko nila. Ngunitabo mga kaigsuonan, pag-abot sa Thanksgiving, pertig yung pagkadaghanang baboy. Niya pasalamat ko sa Ginoo kay gipadadaan ko sa Ginoo, gipadadaan ko sa akong asawa og extra kwarta. Gipadadaan ko kwarta nga extra. Insabis, layo biya ng imuhang adtuan niya ikaw ra usa. Musakay pa biya kag barko o niya ikaw ra biya gyud usa. Ako ra pud usa gyud noon atong panahon na. Kay wala pa ko'y gipangtudluan ato, wa pa ko mag-basic pastoral.
Labang ko og dagat mga kaigsuonan, nagsigirig gyud ko og paminaw sa pulong sa Dios, sa mga wali, sa mga kanta. Hangtod ni abot ko sa maong area, gikan sa pantalan sakay pa kog sakyanan, gikan sa sakyanan mo sakay pa kog tricycle, gikan sa tricycle mo sakay patindagan ng sakay-sakayon. Pag abot mga kaigsuonan ko sa Ginoo, nakabalo sila og pilay akong plitihan gikan sa akong pagbiyahe dayong balik didto, balik na pod mga kaigsuonan. Mukaon yun og duol 3,000. Mayo gani mga kaigsuonan kay naay gipadala ang akong asawa nga extra money. Bless kayo sila swali. Pero about sa paghatag, naagi mga taong pertingtika. Unya, excited pag yun ko kay ato mga kaigsuonan, kaingong ko kung naagi gauban yun ang Ginoo sa kuha kay pagsakay na kog tricycle, pagpliti na ko, ang sukli wa pag yun ako dawata. Ako gyung giingnan nga kay naa naman ko'y nadawat nga love gift. Kay maulagi ang ilang giingon nga sila'y bahala gikan sa ako ang pagbiyahe hangtod sa akong pag-uli. So naan ako'y nadawat nga love gift. Kung kani kay nakabalo man sila, di na ko angay mabalaka. Sobrang sobra yun eh. Kay grabe yun ang ilang respan, grabe ang ilang kanang kalipay, grabe ka-bless sila. Nahitabo mga kaigsuonan, pag naog na ko sa tricycle, paingon ko sa pantalan. Pag naog na ko, unya ni sakay kog bus, sakay kog series. Pagkuha na ko sa love gift, hinahinay kog kuot. Gisulod magsobre. Tinuod yun ni nahitabo na ko. Pagkuot sa sobre, hinahinay kog kuot mga kaigsuonan kay ako nang ipon. Kay ako nang budgeton, mupalit pa ko para tinagbuan sa akong mga anak. Pag abli pa na ako mga kaigsuonan, 500 na may unod. Kulang may iplite gani sa barko. Ha, pertigyod, may gani kay na ako'y extra nga kwarta nga gisud sa bag, bulsa sa akong bag. Pero kabalo ba mo? Gikan sa pantalan diin ko na naog sa paingon sa akong Pinoy ana, naglakaw na lang ko kay di nagyud ko ka taxi. Naglakaw ko tungang gabi eh. Kay kung mag-taxi ko, mas short na ko. Nya di pa biya kaabot og taxi, dili pa biya kaabot ang taxi sa diin ko nagpuyo sa una. Naglakaw ko mga kaigsuonan, unya nag-atang kog jeep, unya gabi na gyud kaayo, wa na pagyo kay jeep. Unya di po ko ka sakay taxi kay wa na ko'y kwarta nga ikaplites taxi. Yung kong nakahinomdom na gyud ko swali sa usa ka pastor nga akong gipawali sa radyo. Nga matod pa usa ka pastor mga kaigsuonan, giimbitar siya Thanksgiving anniversary unya ang maong simbahan, grabe ka uswag, grabe ka dako. Unya excited kayong pastor kay siya mo'y gihimong magwawali. Unya anang panahon na ang pastor naas panginahanglanon kay naagyoy pamilya ang pastor. Ang nahitabo mga kaigsuonan, matod paswali sa kauban akong pastor, ang nahitabo ingon ang pastor nga kani tagbuon gyud ko sa Ginoo sa akong mga panginahanglanon para sa akong mga anak ug sa mga buluhaton diin ko dadon sa Ginoo kay ako'y gihimong speaker sa anniversary. Unya dako kay simbahan perting daghan ng mga tao. Ang nahitabo mga kaigsuonan, wali siyag maayo, paningot siyag maayo wali. Unya ang mga tao, praise the Lord, hallelujah. Grabe ka malipayon ang mga tao. Paghatag nag-slap gift mga kaigsuonan, ingnan siya sa mga tao, pastor, ihatod ka na mo. Sa ayaw na. Ayaw na ko ninyo ihatod, ayaw na ko kalabak.
kabalaki kay ang Dios nag-uban ako. Nya kumkum niya ang labgip mga kaigsuonan. Nya babay sa mga tao, babay sa pastor nga nag-invite niya. Unya kumkum niya ang labgip. Pag abot sa unahan mga kaigsuonan, matod pas istorya sa ako ang kailang pastor. Kanang pag-abot niya sa unahan, nag-ihi-ihi din siya. Luoy kay ang pastor mga kaigsuonan, ka-excited ka siyang mo abli sa iyang labgip. Pag abot sa unahan, nag-ihi-ihi din siya, pasalipod din siya sa saging mga kaigsuonan para mangihi siya. Pero ang tuyo niya ato, para maihap niya ang labgip, para ma-budget niya kung pilay plitis motor, pilay plitis sakyanan, hangtod maabot sa ilaha. Ang nahitabo mga kaigsuonan, paglantaw niya, 20 pesos raman ang sulod. Wa siya makakontrol mga kaigsuonan, matod paswali sa akong kaubang pastor. Wa ka-control ang pastor, gisumbag ni ang saging. Nakuyapan ang pastor nga nagkumkum sa 20. Nakita ang mga tao. Hala, natumba si pastor, natumba si pastor. Paglantaw nila saging na may sinumbagan, paglantaw sa pastor nga naghayang mga kaigsuonan, nagkumkum daw sa 20. Nakuyapan ang pastor sa labwip nga 20. Ngano man, kabalo ba mo, naagi mga taong gipagahi ang kasing-kasing. Pero bless kayo ka, nga na kay kasing-kasing may natagon. Bless kayo ka nga, na kay kasing-kasing mupaambit sa panalangin sa Dios. Ikaw nga tao mga kaigsuonan nga giubanan sa Ginoo. Ikaw nga tao nga gipanalanginan sa Ginoo. Og sinaligan kas Ginoo. Hinumdumi ni nga sa atong pagpuyo sa kalibutan, lumalabay ratang tanan. Ug samtang may panahon ug may kinabuhi pa, usa ka na ka oportunidad nga gihatag sa Ginoo aron makabuhat ta, aron do na tay ganti unya sa panahon nga moatubang ta kaniya. Pero sa panahon nga muwali ka, musangyaw ka, mushare ka sa pulong sa Dios, kung dunay may mga taong gahi kasing-kasing, ayaw kaluya, ayaw kaguol, kay gitrin na ka. Kung dunay kay mga igsuon nga hangtod karon bisyoso pa, ayaw kaluya, kay gipakaton kas Ginoo aron mas magmalahot tayon ka kay kaniadto nga imong kinabuhi hangtod sa umalabot. Ibayran mo sa imong Mga igsuon, pasalamati ang Dios nga naa kay kasing-kasing nga tabunok, kasing-kasing nga badinawato, kasing-kasing nga gaan nga moabli ug abli kanunay alang sa buluhaton sa Ginoo, kay ilhanana nga gipanalanginan kas Ginoo. Ikaw ang akong isimba, Ginoong Hesus. Pero kung naaga nay kasing-kasing nga kusog mangwinta, kusog bitaw kanang maningil, kusog nga magbuot-buot, unya dili matinud-anon sa mga pulong nga gikan sa Dios, dili matinud-anon sa panalangin nga iya sa Dios, kasing-kasing na nga tinulog, kasing-kasing na nga gipagahi sa Ginoo. Ug dili ta kaingon nganong gipagahi na, kay Dios siya nga makahimo sa unsa ni ay buot himuon sa tao, kay siya'y tagiya sa tao, dili ang tao mo'y tagiya sa Ginoo. Mga lawa Mao nang moingon ko, bless kayo ka kung sa imong pagkatao karon nahimaya ang Ginoo sa imuha. Akong ika-advise nimo, ipadayon ang pagkamapaubsanon, ang pagkamapailubon, kay sa tanang dapit sa atong kinabuhi, bisan asa ka gitan-aw kas Ginoo, kay unsay imong nabuhat, diha ang Ginoo mo ganti kanimo. Ginoong Hesus, ikaw ang akong isimba,
Hesus, ikaw ang akong bayaw, ikaw ang yugbuan, ikaw lamang Hesus na lang panan. Panginoong Hesus, ikaw ang akong isimba. Sunod ato hisgutan mga kaigsuonan ang Roma Kapitulo 9 gihapon o adto na ta sa Roma Kapitulo 9 sugod na tag 19 ang kapungot ug kaluoy sa Dios. Nindot ka ini hisgutan mga kaigsuonan kining kapungot ug kaluoy sa Dios. Ikaw ang Unya ang Dios og ang pinili niyang katawhan. Ya kung imong lantawon sa King James, ang ilahang komentaryo dito ug ang ilang opinion, Israelite rejections of Christ. Mao guna nga ako gyung gi kana bitawng ako gipasalamatan ang Dios nga gitagaan ko niya kadasig sa pagpamalandong kanunay sa pulong sa Dios. Unya gitagaan pod sa Ginoo ang kasing-kasing sa ako ang asawa kana bitaw mo support yun sa buluhaton sa Ginoo nga gipiyal sa moa. Gani karon mga igsuon, biyahe unta mi aron pagbisita sa atong mga kaigsuonan sa Mualbual. Lamang ang sitwasyon sa akong mga anak kinahanglan pod namong dili biyaan. Kinaa sila sa sitwasyon nga kinahanglan namong atimanon. O among gipasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo sa among kinabuhi. Nga naami kadasig og kining tanan pagbuot sa Dios. Kung naaman nimo ang kadasig, pasalamati ang Dios. Og ang mensahe sa Ginoo, ayaw sayangi, ayaw kawanga ang gipiyal sa Ginoo sa imuhang kadasig. Sa pagtuon sa Biblia, ayaw kaluya kung doon na may mga pagsulay kay kana gitistingan nata. Mayong buntag ni Gingging Simpron, ang tao pastor kung adunay kahadlok sa Ginoo dili jud siya magpanuko sa paghatag. Unsa di ay purpose sa atong pagsimba sa Ginoo para lang makita sa uban nga mosimba. Matud pa diri, dili gihapon dawaton sa Ginoo ang atong pagsimba kung dili gikan sa kasing-kasing. Si Norma Malvino, salamat kaayo sa mensahe. God bless you. Ang gigamit gyud ka sa Ginoo. Abi nimo samtang nagistorya ka sa imong kaagi, nagtulo ang akong luha, dili lalim, apan wa nimo igsapayan. Una nga ako pong pagdasig nga sa inyong pagkakristohanon kung mo makasinati mo kalisod, ayaw mo kaluya, damor mong magmandisan niya sigon kay nag-uban ang Dios sa atoa. Si Jocelyn Oligar, salamat jud pastor sa imong kinabuhi sa kanunay, gitagaan o kalig-on kanunay. Salamat sa Dios sa imong kinabuhi sa imong pamilya. Dalaygon ang Dios. Si Susana Pableo, salamat sa Ginoo nga gigamit ka pastor aron magdasig sa mga magtutuo sa pulong sa Ginoo. Tagaan ka sa Ginoo og more wisdom. Salamat sa inyong prayer. I declare, I agree in the name of Jesus. Samuel Salapi, pastor, maayong udto. Katawa ko na minaw nga nakuyapan ang pastor. Nasumbagan noon ang saging. Tinuod yun na mga igsuon istorya na sa akong kaila nga pastor nga karon nagdalag ako nga simbahan sa Cebu City. Si November 26, salamat kayo sa pulong sa Ginoo. Salamat sa imong kinabuhi. Si Tids Abrasaldo, amen, salamat sa mensahe. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan. Oras na sa akong pagpanamilit. Apan sa dili pa ta mo atos pagpanamilit, mo atos sa tas mga pagampo. Kung gihangyo matag-usa sa pagpasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios sa mga pulong nga atong nadunggan, nga atong nasabtan diri sa atong panag-uban, akong gidasig nga atong i-share kining atong programa nga diin ta giubanan o gipanalaginan sa Ginoo. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, nagpasalamat kami sa imong pag-atiman kanamo. Salamat Ginoo nga imo kaming gipaambit sa kasing-kasing nga sama sa yuta nga tabunok nga andam kanunay sa pagkat-on, pagdawat, pagtuo, pagpaminaw kanimo. I-bless Ginoo ang matag-usa ang mga pulong nga among nadunggan na sabtan, usak kini kadakong panalangin nga dili ikakumpara sa mga butang nga niya kanamo.
Salamat o Dios sa mga panalangin nga among naangkon ining adlaw sa programa diin kami imong gibutang, sa programa diin kami imong giubanan. Padayon ka mag-bless ka namo diin ang among kasing-kasing. Padayon nimong ayuhon, padayon nimong gamiton, padayon nimong ubanan ug ang imong pulong ug ang imong ngalan kanunay namong imantala sa katawhan ug among ikinabuhi samtang nagpuyo mis kalibutan. Ang kalipay kalinaw mo'y maghari ug ang kalinaw ug kalipay pakigdait mo'y maghari sa matag usa ka Pinoy-anan. I declare in the name of Jesus. Salamat Ginoo sa imong panalangin karon ug sa hangtod sa pag-abot sa among Ginoo Hesus. In Jesus name. Amen. Amen. Kini inyong igsoon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. Maayong udto o maayong pagpaniawto. God bless. Nag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay mga pagdaing, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na